Nagkahiusa ang mga kababainhan ug uban pang mga organisasyon sa Iligan City sa pagsaulog sa World Hijab Day karong tuiga. Tumong niini nga maduso ang panaghiusa ug ang pagsinabtanay sa paggamit og hijab. Si Lu Antonio sa Philippine Information Agency Iligan City sa report. Gisaulog sa mga kababainhan sa Iligan City ang World Hijab Day sa Public Plaza ni adtong Pebrero 1 ning tuiga. Tumong sa kalihukan nga mapromotar ang respeto ug panaghiusa pinaagi sa pagpasabot sa katuyuan sa pagsuot sa hijab nga usa ka headscarf nga ginasuot sa mga Muslim nga kababainhan. Giorganisar ang kalihukan sa Office of the Maranao and Higaunon and other cultural communities kauban sa Iligan Bairawaton Organization. Og kaning hijab day dili lang ni sila for the Muslim women, naputi mga other cultural group, natin mga Christian and other ethnic group nga nag-wear dito sila hijab to promote po sa ato ang mga Muslim women and sisters nga natay understanding and respect nga gihatag diri sa atong syudad sa Iligan. Holding events like this will really help foster unity. It will foster tolerance, empathy, and compassion for humanity. Yun ang ating ultimate goal naman eh. Aduna sab diskusyon aron ipasabot ang relihiyosong kahulugan sa pagsuot sa hijab sa mga kababainhang Muslim. Tumong sab niini nga mawagtang ang stereotyping nga nalakip sa pagsuot og hijab. Atol sa aktibidad, aduna sab gipanghatag nga libreng hijab. Lu Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa Pabansang TV sa Bagong Pilipinas.